Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Majubuntag na nitong tanan. Slim Media. Nagwapo na nga na ako dari. Kaya jati man lagi, kaya murag na ring bidli nagizang. Agizang naong lagi na pagtung na nis atubang na ng abuhan. Mao mi karon sa palingki kay mangita migsidanan sa pamahaw. Agsidan sa pamahaw, apil na po ng panhapon. Terus arah ba? Kas arang luto. Luto na. Ha? Balik yan. Diba? Init na. Init na guys, wanay uwan. Salamat sa Ginoo. Ada orang pala rin sa Pasig River. Kalau sa Ginoo, mga inaapil sa paha. Tak pala rin. Ha? Pika, dagang kuipel. Daragay mga tao, dubay-labay. Ha? Ada gusto mo eh. Ni pilih papa. Dari papa sa Unit Road. Haning sedana lagi. Pagkasi sundan pandita sige nga huna nagabot sa puan. Balik na pud. Isda uwa sa ligang. Di nang baboy. Nigal ko nga sa paga. Sigahan na kita man sa panihapon. Balik na sige. Balik-balik. O ka naman balik sudaan. Kakapoy sige. Luto-luto. Aman. Ika buwag kangkong? Kanay green. Ha? Nay green Nay green lagi. Injan minggu yung kuya. Magkano sa kilo niyan kuya? 40 kilo? Mura lang may limuin. Sa buhol kaya pa nga ngabuto na magmangga dito. Ilalinlin. Karamdaghan na. Kasi klase pagmangga. Karon di lagi kaso daghang tao karon. Gapon ka daghan. Ito na. Linglog-log lagi kasada. Mura man kasada pa dong sa Quiapo. Ha? Para ba mga kabis kurunti nga nag-ipon-ipon di ba na mo sila Yes. Lain man. Pandesal. Ha? Pandesal bansit. Pagkasal? Pandesal bansit na lang sa karon. Magkano to? 10. 10 isang tali? Pag-ubod sa palita, ibalik di man. Sa buhol, labay-labay ra. At kamugay tag-sis, tuluran ka panuwa. Kani malunggay pandesal? Ha? O, basta ada ka kuya? Asa? Ha? Asa ka rin sa kaya? Mati na din. Mas pati? Oo. Oh, basta ada ka mas pati? Ano ba? Ayaw kong Tagalog ng mas pati. Bisaya na kayo natin. May mga Bisaya nagpundok din. Ha? Naka rin mga Bisaya nagpundok. Mga itagong mga baseda ni. Lagi din yan. Kama, pagitaan pa ito ah. Laban. Balik kahapon. Ito balik kahapon. Oo, lain pundok. Nagauban na Sige, kanilo. salamat. Wapan Salamat na kaya. Turun depan. Hindi ka rin guys. Kaya pala talaga. Ha? Bahaw na dyan ka. 1 man, 3 for 1. Isa raman. Kailan man yung isa? Kaya na. 25. Pwede kurak karang ke. Salam. Tamis ni tamis. Asara, asa. Mayroon lang po. Kapot. Silim mo naman ang ibog, mangga. Karang gahi. Ay, yan, bago yun. Lagay mo din yan. Lahi ng insan may guha kadag ko. Sa buholo kagagmay. Sama yung kinuha te ay kumpra. Pasig. Talaga nagkalit ng Tagalog. Sa ko nang kumpra. Ha? Panay Rizal. Ah, karang na ipungay. May lang karang na ipungay. Saan na nakakilo pa? Kato bang naipunggay to ah. Kara ba naipunggay na ah. Ito yung naku. Mag-internet. Yan. Sa kilo na teka pa.
45 na. Sige na yan, 45. Maadyo na po na no. Manggagapo nga hinog. 49, isra ka buo. Oo, mahal ka rin yun. Pag hinog, mahal na hinog mo. Mahal na ngayon. Silawan ang manggahaw karang ay. Ani, klase na ng Indian Mingguha. Ano na ganyan? Diba? Tumas na. Asa master no gapo na kalimun ang gupit ang sunblock. Hindi para makatipid na kita sudan sa kasarang luto inara ka buntag. Tama na mas gabi eh. Yan ang mga damang teknik para mi sa una. Kato tipid mi. Aga mong luto sa pamahaw tama na pas gabi eh. Agaring limul ka pinangga mapod. Palitan ang pagkutang sudan. Paitog. Kasi, Pansit. lah, rin ako. Nangot ko tagiringahan sa ngiringa dito. 400. Oo. Ikaw nang naawa natin nga nung minimidyo ka. Apo nagbubulansi. Uwi daw ba? Uwi na. Grabe dito pa nila. Tanan dito palitan nun. Sa Bohol. Ang mga utanon dito ay gurang pangulangan sa rataran. Kay ubasa, taong, agpuso pa na rin, baligja, ang kapadas, baligja, at 50 kilo. Pero mahala. Sa Bohol, ang kapadas, ilabay-labay ra. Agala pa na rin kamugay. Tungura ka, palwa, jeez. Mahal na karon kasi oras yung kurman to. Katong tani pa Miss Manila, karon jeez na sa grabog gusto na 5. Sila guys, kaya mag-anda sa mga pumahaw. Ini kung kalonis ba ito sa Philippine Heart Center. Gama naman kaya ulit yan eh. Kung nga pag-deliver lagi. Sinugarin ka na kasama na irin ko. Sige, buhok ka na sa gilid. Wala itong tungtod. Mula kay apat kang tabang, hindi magpatabang. Kita magpunas. Yan naman silang asawa, tabang sa dasbana. Hindi ka pa, di ko naman patabangan, hindi mo naman prinsesa. Ha? Dili mo rin nga eh. Ha? Ano yung trabaho mo? Sa? Ano yung trabaho ano? Suso, kung bukag nga ng trabaho, karo ko kasuway. Parang maanad po. Saka? Saka may lagos. Atap. Kaya pag pinanggari ko rin mo rin, kaya ko rin patabang ang trabaho. Kaya na po si Zenang ka. Sagol na. Pila na kuya, 40. Oo. Salamat. Hihihi. Nakatulog po guys. Pag mata na, aso na sa gabi eh. Nagawan ganyan itong now. O ako katabang nilim, walang ko na puli. Nabisi ka? Nabisi ba ka? Gini ha? Mga gagawin. Yung ito kung pukaw. Asa gagawin. Hindi ka kanina. Ito na danglag lang na ako. Muntika. Nga, nagbutang ang sunblock kasi nagatumang sa init. May palit. Pero lamig masalin. Naglamig ang tubig niya. Ipukawat ako na buka araw ako manukli. Huwag ako manukukaw. Arang? Ano na namang tanga? Hindi mo nakatang sagan. Tawad. Ano na yung tanga? No, no. Oh. Guys, hindi ko hanapan lumalik, no? Apa? Yes, apa kan? Mga ano ta? Ano namang tigas sa manok atong sudan? Di makatara na maginansi. Karang tabas aja mo sing nga tukilis kag sinina. Karon na po gapo. So, may mga gato na ba na yan? Sa katakapod na sa Manila gari ha pa kung tulong kat
palit. Palit. Oh. Bawa kayo dun sa duro. Mga taga-buong palitan. Igalwaan ko kanay ha kay dihawan yung palit. Baji, inza. Di mo ko kamo og tagtag. Silimul kanila kauman. Ang dugay pa ka nang balik kaniha. Ang baliwaran pang baji. Kaya mo kamo og tagtag. Ha? Ala, di ka maglakaw-lakaw. Tulungan yung tagtag lagi. Para may mabalit ako rin magtagtag. Gamay na. Duha lang na nasalin. Mas darmuhor na nakaroon. Para makapawal mo sa zoo. Sarado na sa Kimwil. Wala may namalit. Ah. Tengah na lang may nasalin sa lits ng manok. Isadaan na lang man na maugma. Kahit nga naman po. Na may iba naman palit. Kung ka nang may hati na. My love. Sarado na ni kay lingaw na. Horot din. Wala na. Horot na. Wala pa rin yung sa tengah. Dahil abi ko buwan yung palit sa tengah. Wala na. Horot na. Umara po. Salamat sa grasya. Salamat sa ginawa kaya na horot ang litson manok. Nalambog nagang aping. Siga, anong karang may litson manok.